Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, naanata sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. O karong Dominguha gitawag ron og The Good Shepherd Sunday. Ang Domingo sa maayong magbalantay. Kaya iampo nato dinhi sa espesyal nga paagi uban sa atong mga pag-ampo karong Dominguha ang atong tanan nga bukasyon sa pagkapari o pagka-reliyoso nga kinabuhi. Kung iampo sa nato atong mga kaparian karon, apil na sa ning nagwali na dili unta mi mataptan sa COVID-19 para makaabot pas pagmisa inig humana ning atong ECQ. Iampo nato labaw tanan ang mahunong na ug masulbad na kining pandemic nga mihasi karon sa tibuok kalibutan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, dad-a kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro
uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog niingon kanila, mga igsuon kung Hudeo ug kamong tanan nga naguyog sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglang masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinusol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangayupo si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahangtang ni inyong daotang katawhan. Daghan kanila nituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magdutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y nagmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sigsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalaw. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitungtulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako ug kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong ingnanan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamo kautan? Dili kayo. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos. Kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo,
ug naghatag kaninyo paniingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunuang, iyang gisalig ang tanan sa Dios. Ang matarong nga maghuhukom. Dito sa krus, gidala ni Kristo, diha sa iyang lawas, ang tanang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi mga tarong. Pinaagi sa iyang mga samad, nangaalo kamo. Kamo kaniadto, sama sa mga karnero ng nahisalaan. Apan karon gidala kamo pabalik, aron magsunod sa magbalantay, ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsatagsa kangalan o maguna siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila ug ang mga karnero musunod kaniya. Dili sila musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa, miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan o mga tulisan. Ug busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya og mubula og makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, si Kristo mideklarar nga siya mao ang maayong magbalantay. Niya kay mideklarar man siya nga maayo siyang magbalantay, duna sa diay buangon nga magbalantay, daotan nga magbalantay. So dinis kalibutan duha ka buok ang murabitag tawag nato kanigong magbalantay, shepherd, leader man ni siya, leader ba pangulo. So dunay duha ka klase sa pangulo dinhi sa atong kalibutan, sa atong kinabuhi. Ang maayo ug ang daotan nga pangulo. Nagkaron ato kunong usisahon atong kaugalingon. Kinsa may ganahan atong sundon sa kalibutan? Ang maayo bang pangulo o ang daotang pangulo? Kamo kung kamoy papilion unsa man? Maayo, ganahan mo musunod sa maayo. Unsa may kinaiya sa maayong magbalantay? Pipila sa mga kinaiya mao kining mosunod.
Matud pa ni Kristo, ang maayong magbalantay, muagi gyud sa pultahan sa turel. Muagi sa pultahan. Kana kuno mukatkat gikas bumbong or gikan sa turel, unsa na siya, kawatan o tulisan. Nakaron kinsa maning pultahan nga gipasabot ni Kristo. Ang pultahan, matud pa niya diri sa Ebanghelyo, siya rasad ang pultahan. Siya ako ang pultahan. Ang muagi nako, maayong magbalantay. Ang mukuan, ang tipas, ang musimang sa iyang pagkapultahan, mo to'y kawatan. Nagaan na to'y example. Kaning panahon sa COVID. Sa may kuan karon sa atong simbahan, sa may gitudlo. Ingon nga, sana, stay at home, niya, social distancing. Niya, kung mo ditso tag desisyon nga nangaayo na ta, niya, magkuan dayon, congregate dayon ta, kung saan na, niagit tas pultahan, uwa. Naarab ako ng extension karon. Mupasabot, nga maminaw ta sa atong leader. Unya mosunod ta sa atong leader. Pero doon na sa ilagi leader nga buangon o buutan. Unsaon na to pagkahibaw nga kining maong sugo sa atong leader, sugo sa ni sa maayong magbalantay. Una, ang gisgutan ni San Pedro diri sa Acts of the Apostles, no? Diri sa unang pagbasa, niingon diri nga hinulsuli ang inyong mga sala aron mo mahiusa diha ni Kristo, ang Ginoo, ang magbalantay nga inyong gipatay. So ang una natong tanawon, di baka ni mo resulta sa sala kining maong pagtulunan. Kining maong guidance, di pa ni mo resulta sa sala. Nya kanusa man ta kahibaw nga mo resulta og sala, mga igsoon. Kana bitawng desisyon nga tinukmod sa atong kabalaka, tinukmod sa atong garbo o tinukmod baka sa atong kahadlok. Kana mo resulta gina siyang sala. Pero kung ang desisyon gani tinukmod gani sa gugma, tinukmod sa gugmas pag-alagad, tinukmod sa pagtuo diha sa Ginoo, kana maayo na siya nga desisyon. So muna, akong ibalik-balik na dinhi sa akong humili nga ang kining atong pag-atubang sa COVID-19 dili gid unta ni siya bunga sa kahadlok. Na kining tanan atong gibuhat gikas pagpanghatag og mga pagkaon, kana untang pagpanghatag og pagkaon ug pagdawat sa pagkaon, amelioration, mga ayuda, dili unta bunga sa atong kahadlok o kabalaka nga mamatay tas gutom. Bunga unta sa atong gugma. Kana bang nahigugma ta nga, ay salamat Lord niya inihatag. Na, di dawat sa ka kay na inihatag. Niya magpasalamat kas naghatag. Niya kay wa maghatagi, kay wa ka kapasar sa qualification. Unsa may isulti? Salamat Lord kay wa ko hatagi. Pasabot ani ako di ay mo imong hatag. O di ba? Di mo ingon dayon ka nga, wa man isa kahibaw Lord nga wa na ko'y kaon. Ako lang yapong hatagan ang akong silingan. Ana, ang akong pagsabot. Dili kay iditso dayon post diha sa social media, atakihon dayon ang nanghatag. Di wala ba sa kahibaw ang atong nanghatag, otro sa tuwa mahatag eh. Kay naarabay ginaingon karon nga dili tagaan ang naa sa kanang elected officials. O, di man na tila tagaan. Di man sila ka-apil sa benepisyo. Ambot ang pare, apil ba? Na-apil ba niya? Basta pare, di tagaan. Wa mano, kami mo siging dawat. Di, wa ka tagai, pasabot na ikay mga hatag. Ikaw niya, wa man kuya ako pa din. Di, pamalandong, ina Lord. Wa man ko tagai, di ako'y mga hatag. Unsa may akong ikahatag karon nga wa man ko'y pagkaon sad. Gakutoy masan akong tiyan.
Ang sunod nga isulti ani matud pa ni San Pedro diri sa ikaduhang pagbasa, niingon siya, gitawag kita aron magantos kay si Kristo nag-antos pod para sa atong kaluwasan. So ang ato ding ikahatag mao ang pag-antos. Dili ang pagsigig atake, dili ang pagsigig yaw-yaw. Kay kanang maong buhat na sa daotang magbalantay, kana bitang kasuko, kahiubos, kabalaka. Gugma, pagtuo. So, mag-antos. Muna, daghan kay tag-antosonon ron. Antos, nga wala na trabaho. Antos, nga nalayo sa mahal sa kinabuhi. Naagani roy akong igagaw, namatay. Si Kuan, si mama ni sa ako sang scholar, si Auring, gagaw ni nako, suod sad mi, namatay, atake. Perting hangyo nga magmisa, matay misa, di antos, no? Antos. I-appeal na lang nako, nining akong private nga misa. Muna, antos, nalayo ta, di ta kabisita, na ay nag-birthday, dili ka pangimbitar. May sa noon, kay wa say hikay. Ang kuya ron, kaya nangaminyo, gipospon, kaya di madayon ang kasal, nagbuwag na noon. Kaya nakakita og lain diha sa internet. Kaya nagsige naman lang og text-text sa social media. So, uban pang mga pag-antos, no? Ug ang antos nga nataptan sa sakit nga COVID-19. Kana siya, mao ni ang atong nga pag-antos, ug mao ni ang makaluwas nato. So, mao ni ang maayong magbalantay. Ikaduha, nga atong tanawon sa maayong magbalantay, matud pa ni Kristo, dadon nako sila ngadto sa sibsibanan. Pasabot ang ato ding mga leaders nga buutan, kana gyung muda nato ngadto sa Katagbawan, ngadto sa Kalipay, ngadto sa atong Kapahulayan. Kana ba makarelax ta? Kamo diha mga ginikanan, kumusta man? Relax mo ron sa inyong mga anak? Ug relax gani mo sa ato pa, nagdamo sa inyong mga anak ngadto sa maayong sibsibanan. Nya, kamo mga anak, nakahatag ba mo ka-relax sa inyong ginikanan? Saan? Kahatag mo? O nakahatag lang mo yun kabugat silang kinabuhi? Ang nakahatag mo ka-relax, nahimusan mong suod ni Kristo. Kamo mga asawa, nakaparelax mo sa inyong bana ron? Tabaga na ninyo. Kamu mga bana, nakaparelax mo sa inyong asawa. Wa ka mo samot rong ilang kahasol. Kana. Ug uban pang mga pangutana. Nakaron kinsa man ning makaparelax, balik ya punta sa unang gihisgutan. Kana bitang tao nga kusog kayo muantos. Makaparelax na siyang palibot. Kanang tao nga kusog kay mo reklamo, makapawagtang na sa kalinaw o ka-relax. Sulay na guna ninyo, kanabitang masakitan na ka, kunya, imo lang istoryas Ginoo, dili nimo i-istorya sa tao nakapasakit nimo. Testingin na. Di ba, relax kay kag lawas, relax kay kag emosyon, relax sa kaayo ang imong isig katao diha nimo. Pero suway na kung padayag dayon ang imong gibati, kanang gisakitan ka, nyaing na dayon siya, ako no, gisakitan ko na imong sinultihan. Ana, di ba, maratol to siya, hasta ikaw, ratol sa ka, mag-away na noong duha. Muna si Kristo, sa dihang gisakitan siya maayo, isip maayong magbalantay, kay gikulata man siya siyang mga gihigugma nga mga karnero, nga maokita, Unsa may iyang gisulti ngadto sa iyang isigkataw? Silence. Wa siya magtingog. Diin man siya nakikistorya dito sa iyang amahan. Diingon siya, amahan ko, murag hapit na mamatay, hapit na, nabuk na, ang akong kasing-kasing, napikas sa kasakit, o kasakit, nahapit ko na ikamatay. Niya sa diha, murag di na niya ma-feel, nga nangiyang amahan, ingon siya, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Unsa may iyang gisulti ngadto sa iyang isigkataw?
Amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Karon bitang bag-o, nakabasa ko sa internet nga naay ni hatag og suwat ni Pope Francis nga autistic nga bata. Di na to bata kayo, no? Kay grown up pero autistic. Iyang koreksyonan si Pope Francis sa dihang ni agda siya na let us kanang siyang private nga misa ba, iyang giimbitar ang nanambong kay naamang ginay manambong nga pipila nga atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Yan ni correction ang katong siyang letter nga ikaw may Santo Papa, ayaw ipakita na ng panag-inig suunay kay makuan man matakod unya COVID. Kusog ra ba kay COVID inis ato nya. Pure biya kay ng bata ng storya, no? Labi na autistic. Din siya, ikaw man untay Santo Papa niya, mamiligro na ang imong kuan, imong nanambong sa imong misa. Yang Santo Papa mitawag yun ngadtos ginikanan kay naam sa telephone number. Mitawag yun kay istorya sa bata. Yan nagpasalamat dayon siya. Salamat kayo ha sa imong letter. Ya ang ako atong giingon nga pakita panaginig siyunay. Wala naman tumuduol ning kana ramang yango-yango ras ulo ana siya. Siya ako gyapon gilikayan na kami ditong jutay nga nanambong dili mi magtakod og COVID. Ya salamat kay sa imong gugma para sa imong isikataw. Ya istorya din sila kana mga joke-joke ana hangton nga diingon ng Santo Papa murag dali gingnan ang ginikanan ba. Sila mang tulo nakigistorya. Sila ko tibok pamilya. Yan siya, kita-kita lang yata dito sa langit pohon. Yan siya, o sige, amay man ka, kanagaling, your holiness kay, malangit naman kay, siya, oy, ayag yung ingon anak, kay basin ba yan, kamuray malangit, niya ako ang tukos impyerno. Yan, yan ka nang joke-joke ba? So, unsa man dako kay ito nga pagpaubos sa Santo Papa siyang kaugalingon, nga mutawag siya itong single individual. Nya correction pa yun ang gikuan. Ako pa Santo Papa ato, di masag ko Santo Papa no. Pila na may pag-ingon nga ada tuom ka na. Ano ba tuom ka na. Pero iyag yung gitubag, iyag yung gitawagan. Nya para lang ato dako kay ng pag-antos sa kasing-kasing. Makita na to ba nga ang kasing-kasing sa Santo Papa mainantuson kayo na maka-accommodate siya bisag unsa pay ibato ngadto niya. Kana bang mao mo ni kanigo mga tawo mainantuson ang ilang kasing-kasing lapad. Kana bang dali kayo maka-accommodate sa mga bati o mga nindot. Ug mao na siya ang good shepherd. Ang iyang kasing-kasing maka-accommodate, mang-antos. Mo nakita karon kay liwat man ta o mosunod man ta sa atong magbalantay. Mahimo sa doon tatang mga maayong magbalantay sa atong isigkataw. Nakamaupod tang mo-accommodate sa mga dili nindot o sa mga nindot nilang mga binuhatan o sinultihan o kaha apil na gipang post-post diha sa social media. Kana bang ma-accommodate nato, madawat ra nato, maantos ra nato. Makahimo ba ta ani? Yes. Do na by limit? Wa. Nga naman, kay ang ato sang maayong magbalantay, way limit ang iyang grasya nga ihatag nato, aron kita makamausang muantos sama niya. Kay nasayod man siya, na kung naalangin siya sa atong kasing-kasing, ang tanang butang mahitabo yun. Kay siya may mulihok diha nato. Mao bitaw nga atong tubag sa Salmo Responsorio, niingon ta, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ug this is very true. Tinuod yun kaayo ni. Ang tao nga nagsunod sa Ginoo, nga andam sa muantos para siyang isikataw, wala na gyud magmakulang ang tawhana diha niya. Relax, malipayon, malinawon, panahon sa kanindot o panahon sa kabati sa sitwasyon. Wala na'y magmakulang pa diha kaniya. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak mabugtong Ginoo nato,
nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Di kadto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang kaalam sa balaang kasulatan nagpadayag sa laraw sa Dios alang kanato. Siya nagpresentar sa atong maayong magbalantay aron kita mahimo usab nga mahimong maayong magbalantay sama kaniya. Sa atong mga panginahanglan, mudangop kita sa pag-ingon, Amahan, tultuli kami. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga pastor sa simbahang Katoliko, nga magpadayon sila sa pagusog kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa kanasuran sa atong kalibutan, nga ang maayong balita ni Kristo, ang nabanhang Ginoo, magdala sa tanan ngadto sa kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanila nga nag-antos diha sa kamigit sa kasaypanan, ug nawad ang paglaom nga makita nila ang kahayag ug ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigong dinhi ining altar, nga ang matag usa kanato makaila sa matuod nga presensya sa nabanhong Ginoo diha sa ipagsikanhong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa sulugoon sa Dios, pipilo kamumot nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw sila ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Makagagahom ug tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among magbalantay. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa imong mga pamahalaan, maya siya ngalan, ladang sa kapuslanan sa tibok niya sa Santos. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, aron ang wayhunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyong pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom ning misa karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Malaumon, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitong Amahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo ni Hesukristo.
Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Patagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginuti ako ngayon palawat kanimo apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita o maayong magbalantay patalinghogi kaming imong panon o pahimutang diha sa sibsibanan nga way katapusan kaming mga karnero nga imong gitubos pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalikdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita sa kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak na nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon ining misa gikan sa atong maayong magbalantay mao ang Dios nun nga katagbawan. Kana bang wala ka nang hahanapin pa. Unsa may atong buhaton? Musunod lang ta sa atong maayong magbalantay diha sa iyang pagka mahigugmaon o pagka mainantuson. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria,